Nanawagan karon ang Land Transportation Office Region 12 sa mga na nag-iya og sakyanan nga naghulat sa ilang motor vehicle o motorcycle plates nga i-check sa opisina sa ahensya kay nagtapon og na ang mga unreleased plates nga naghulat nga maklaim sa mga tag-iya niini. As of September 8, 2023, mukabat sa 300,511 ka mga unclaimed plates ang anaa sa LTO 12. 269,874 niini ang motorcycle plates, samtang 43,637 ang motor vehicle plates. Ang available plates as of September 8, 2023, gilangkuban sa motorcycle plates gikan January hangtod Disyembre 2018 ug January hangtod June 2019. Motorcycle backlog plates gikan January hangtod Disyembre 2018 ug January hangtod February 2020 nga dunay replacement plates ng ending anaa sa 7 hangtod 9. Giawhag ang mga nanagiyaw sakyanan nga moadto sa LTO Regional Office sa Coronadal City ug magdala og mga dokumento sama sa original ORCR ug valid government issued ID aron maklaim ang ilang mga plaka.